Hi guys, madyong palis. Pagaman na magsimba, ningarimis bunbun. Kaya diya ang iligo. Ayan, may bato yan na ha. Ha? Hi, Salya na. Ham, dana di. Grabe nga ligo, nagana ha? Ha? Damis tumoy. Kay tagsareta o dari. Dagas bayay. Ha, insa na ah. Ah. Hala, makaon na. Sama na. Abi. Magawas hala. Ano guys? Makaon na aday? Ha? Bawain sa ni. Hala, panghingan mo. May batual yan na ha. May gukas bato ha. Tarawat, insan ito eh. Rihan na ha. Agad na mga sa oras. Agad na ah. Sarap. Ito eh. Kami yung taga-lagat. Man. Jabo ba, jabo? Ito siya po, naging ko po. Di. Kakarin. Ano rin makaon niya, kini. Kaya ka na ligmin, gagmay. Pasok-pasarap eh. Itlog. Tagan pa niya piso. Man din na. Marag wood. Hanggang bata. Para tergabung berdagang. Lami. Ada. Kanawan ito ko ang buhay kilaw na lagi. Anak, ya. Ini mah. Ada kan ada lagi, hey. Kana. Ah? Hindi na kayo maliitak. Maliitak. Oh, ta. Hala, sinina lagi. Bira na sila. Di ato na balhin to kay ilawom na rin, ilawom na. Ato, ubos ka. Hindi kayo sa Hama siya. Hi guys! Agin dala ito eh. Ara na lang. Sobra na lang. Basa rin. Ay, nandun ka rin. Ano mo duman? Ay. Ayog din doon, doyan nga matag. Ayog din doyan. Nalari ka diri ta, tana ta.
Na. Ate, I love you, Ate Daw Vicky. pa kuan mahalas. Hi guys, madung hapon. Apo ko kay Liz gikan mi sa dagat. Kanila pa yung gibalik pag magligo na sa dagat kay wakoy dang sininalain. Magkuhan ko maglawoy. Nami kon ba nami saling nga sinubang nga isda. Ang labuyan. Kapoy satan. Kapoy sata gligos dagat. Init ang gusto pagaligo ganina. Init ang pagkaligo Ha? Tabangin ko karos na rin, kamunggay kayo mag-unbox pa ko na rin ko. Kaya na di kapoy. Kaya grabing langoy. Ako lagi dan nanay, ugma, kamu mo ko ano po na, mga pa mo ko ugma. Memang bangtakan sa gini nito, mo. Ha? Mag. Apa harus ka kalau takan ka, batang tangan. Okay na lang. Ini harang ni. Bawa na, bawa tanah. Ini harang ni. Magaling. Nay, gani harang ni kuan nay. Nay, Dinuhag. ha? Sige, sige. Nakog na kuwas. Nalato sa sige kang karni, ha? Maglawoy lagi kay kuwan ko. Na may isda gunda nga sinugba. Likas dagat sa sayang kay pwede man sila lawuyan. Tulingan. Bawa sila may nipalit niya sa naman may kwarta. Ano yung labay, tan? Ano ito yung labay ginasan, sayang. Ginasan. Nanti muka ko na ni. Supaya di nakaligo dagat. Nakabuhay ko. Ano yung payo, eh? Naglamba-lamba lang ito. Kapoy ito, ka naglamba-lamba sa liana. Ngayon talas kayo pagkabay ninyo. Mama mi magi ito kampung mami nagagi. Oh. Wala mo kuno siyo na namatay. Sama kuno sa baha. Ang jaga asawa ni uli ra magbindanao. Muli na sa. Ni uli des katong dito isa ba tong naglapit sa hatan dito tas kamaligdan. Matuloy dito sa Nami, ha? pagkabay ka rin. Papa. Nami silingan ba guys? Dito silingang ate Flor. Si Hiyo. Grabe di kinabuhi sa tao. Legit may bawaan. Yung kalitrag kamatay. Kalitrag no? Mga nang hadlik dito. Dapat mandam dito kanunay. Ba't sa uban pa ito kinugay? Ito na ko daan. Kakwa palit na lang. Ano na kung luto yung abot na to? Kalutuan na lang ka. May kahoy na na. Ano na ito? Gawin.
Duga. Si Aliana mong giligo ug kuan dagat. Hindi siya muna katamali. Bunbun. Kay anas ug mas amartis di ay. Makuan man ni anak pang Miss Martis mag-honeymoon. Hindi man na mo pa pa nun. Among gi paligo daan. Kaya ron. Kuan malipay pod. Kaya nga na ba ito silang maubang kuno na mo mag-honeymoon. Nang pwede. Among gi lingaw daan sa Liana. Namihigop og kuan lang uy. Kung hapit, kapido na kapido na, kapido. Hindi nagaw. Si Roy, napit. Walang pud minapit kay Na. namo ko no. Ay, nailin. Uli ka lang, dikat at batang kitamita mo. Dara nagamong kuan gahapon mga nadawat na regalo sa among year-end party. Karon pa na mablihan. Nadali mo day. Gahapon na lingawa. Walang ko nag-vlog hapon kay sila kay nag-vlog. Karay, daragang nadawagan dia. Nice nga bag. Hawag mong bag yan. Pakaw. Na, perfume. Gila. Nalipay ka ang iligo. Dado sa tatandi kay mag-vlog sa kutan. Nandun kita kagini. Ito may panakot. Ba mo ang ingon? O, ang karoon pa man ko nakasusi sa butangahan. Ano mo dahil sibuyas ug luya. Ano na butangin? Tangad ka. Hindi mo siguro. Samo ang kuhan. Samo ang year-end party. Kaming tanan. Nag-prepare mi og kanang Tracy may kabuok. Yapil sa kuhan. Kanang binaylo ay regalo ba? Tracy pod kabuok ang mga i-prepare. Para tanan mahatagan. Nga kan ni man kaplurami nga paduwa gapon man yung nadaugan. Na napukinakuha dia. Kay Milita. Aliday. Nanay mo dari day. Abrihi. Nada pa wallet. Kani sa baniha. Iputos. Panik, bananan. Aliday, abrihi mo day. Ay! Ganahan ko cute, pink. Aliday! Ano? Ay, maunig kuhan. Maunig ka na. Cute na. Lampshade. Lampshade. Cute. Oh. Hindi ka na mo di abri. Oh. Hehe. Kaliana. Oh, abri. Dali. Di mo manihatag ba ni Ate Pulin? Dali ka rin. Huwag sa'yo kay ka, abri. O ako. May ka, abri. Dali ito ba? Dali ito na. Dali kong dama. Oh, abri na dali. Ito kita. Ano ba? Kita ko. Wow! Wow! Saan na ni Day? Hello! Hello! Ijalan na. Hala, pinagagaati po Linday, oh. Hala, Day, naroon makaon na. Day. Yehey! Dali dalawa. Ako may selfie. Dali kong dama. Dahon lagi ito na. Kuhan si Day. Ha? Dahon sa Madrid na nga ito. Meron. Hadi ah. Dara na. Dali pa, dali. Dali. Ako lang eh. Dali ah. Isang na pagka-break. Dali. Dali.
Halika rin. Nadagan din. Kung Bing, saan hi, Bing. Bing. Nasa akang uli, Bing. ba hindi mo ko kaabridan ni? Naman ni. Kani mo sulit. Ikan ka rin. Dali. Ay, nabrihan na. Di, kung di kami nga nahilin mo. Tama na to. Ala, dahil na may dahi. Dahil dahil talawa, dahil. Nahilin ko ako ka uli, batay. At tinataguan dahil kaya. Bagong tuig naman, bakit na po itong uli, tay? Sila makatutong po makupan ng kalakay. Misapot ka, giminaw ko nung nanahilin ni. Dali, sa dahi. Ito, brand dahi. Dali. Nakatanaw dahil na dahil. Tus le dahi. Nga naman mag-abri dahi. Ganahan ka na. Tay, nahilin uli na nahilin. Yan na. Kuya. Uli atos nahilin dali, mayo ako kadug. May kitap-kitap ko to kayo na ko kadug, kawa ti drama. Talagis na si Ate Bilita na sakit. Dapat mo sabot po, ha? Sapot kayo ko na siya. Ha? Nanalo, sapot pa. Sapot day. Saputon day. Kawag na akong saputon day. Kawag na akong. Kaya sa kamay mo din. Na naman nagsilubas ulit nga daan. Dahil pa inaros ka kamugay. Daday, may day. Awa ka na rice na. Ay! Na, dahil nga naman ito sila mo ni Denay, deep ni mo na. Sabi ka. Kadara may snack. Tulog mo niya ako ulit. Ha? Tulog mo niya ako. Mukha ko na tagamay. Tingnan. Mga guys. Hari na nakagitay ko nito. Ari ra daw manihapon mga guys. Evening panundong sa atong. Na. Karni mo gulit ito na. Mga ganun. May bukog sa bawra na rin. Mga ganun. Dito na tayo kaon. Gagdiri. Na. Di mo masuro ni Day. Sam ni Day. Hala. Nice lagi regalong ini. Kay ini ni ba? Isa kasi nga pangindo ay ko. Wow. Ay, kawin. Nalipay mo. Aliana wa. Lipay Ay, wa mo malipay sa dyan kay. Nalipay manpatan. Nana ko'y pangindo ay kuko. Isa kasi. Duha ka nail cutter. Nail color. Ganun Nice. bing ito ilang taon na di ay ma. Hala, ganahan ko kay Imi. Matulog ni. Patan. Nice Patan sa celebrate. Manila, patan. Ano ba ni? Ha? Kagis pikas. Yung tos na kan. Lapi patan. Dari, abri day mo ni day. Ikan ko na dyan. Abri day. Dari pakit. Sulahin mo. Oh, wow. Hotdog niya, hotdog. Oh. Ha? Kumot lagi ka dyan, day. Wow, jacket ni day. Ano na nakibagong jacket, day. Dito na din, nalipay ka din, day. Jacket din. Ano na siya reaction? Jacket. Dari, pakita. Nalipay ba ka dalawa? Sana, wasari. Na, jagay. Di na sunod ka kung dagat kay. Kung ano malipay. Nalipay manpatan. Nalipay mo reaction. Na, yung jacket ko mo trabaho. Thank you saan kuya dyan. Think ko kaya tandaan. Ang palagi-isa, atin sa mani. Aliana. Doha day mo day. Lapi Ano sa patan. maditong taon? Dyan. Dapat mo po, every day, natulo day mo regalo day. Ay, kamamay ka dari day. Lapi patan. Ayun na. Kuha na nila. Ano sa mga madali? Na, kamamay ka, dali. Kaya, abri na. Kung man na-excited din, excited ako sa dahon kaysa. Excited Uy, maguguma. Excited maguguma. Ano man na, pagkaon. Gusto ka pagkaon? Wow!
Nakikita sa pudari, ma. Peanut sandwich cookies. Ano yung pagkaon ni mo ko ni Alawa? Nalipay nung upo, ma. Lipay ka. Tapos mong tawil dia. Mamait ka. Yan sa mani. Aw, ani? Yan sa mani, panty? Ay, wow! Isa ba ni hatag na niya? Okay ka, umay nga. Hindi mo laman ni Aliana, kay gamay. Ang dali, dali. Ay, Reka. Kamusta na Dali ka? ka sa mani. Dagka na makaluwin din naman doon sa eskwelahan, ma. Walit. Ano ko, walit? Madagka na makaluwin din naman doon sa eskwelahan, ma. Okay. Kawin, ganun mo yung hindi. Kalin sa mani ha. Kay Nemery Gris ni. Ganahan ko kay butang nga nagtutbrush. Ma, nalipay nung upo, ma. O, Bibim natay butang sa siya na, deodorizer. Karang gamitin, nagbali na to sa itong balinan. Wow! Nakuliw ko na. Ha? Ano to ah? Uy. Malabi, ma. Ma, di ba nakiklase, ma? Kani, di na kay ko na ni sabon ni bar, di naman nabrihan. Kani. Siguro ang tawag. Pagkatan? Ha? Di, ano na yun? Ano sa? Oh. Ano sa puno? Ano? Ako ano eh. Ha? Ako ano eh. Di sa man to? Dito ako. Mamali mo to baga. Ah? Mamali mo to baga. Ako ano to? Ng Butanganan og asukal. sa ito. Karikuan. Butangan mga anik-anik. Ano, yatos na ilis Manila kay na isakit siya ti upaw, ma. Ano nga di pagkatakot ng kapatagi. Dog Manila tulas, nga to pasida mo larga, ma. Nagaman. Para dyan nalipay ko rani. Kay agumuta. Pani ka ng kaplura mini hang nadaugan gapos paduwa. Yan po, harap ko karang Yan, adlaw. kay salit. Kaya ti upa, ti naili nagpatambong ti upaw kay natin sakit kay. Hi, ti upaw. Ti upaw. Uli ta, ti upaw kay gimingaw ko nimo ti upaw. Na, ngayon lagi sa naman na. Hindi tayo mahimo. Kay... Ano man? Kaya kung saan tayo itong... Nahilin. Video call sa nahilin. Kamay mo cellphone, video gulisin mo cellphone ka. Ano mo din video callan? Ipakita kung tagi daw na makita ba to? Lubat na siguro nila eh. Di man, ma. Aman ang open na, aman ang open. Dubat yan Open man, ma. Aman ang open na, saan ang pag-open? Ako ka-open na ni. Cheers. Gano'n na. Ha? Na. Isa? Lagay ko na sa baba. Barang ako rin yung video call nahilin, ma. So, video ko na. Sa paninhang, maling cellphone. Ew. Hindi lang sinamok na hiling kay... Hindi ko ito basta-basta makauli. Tawag kayo.
Nailin. Ikaw, mag-relax na yan, ha? Makag... Okay, online dali. Bantay di mo istorya, ha? Naman kay cellphone mo rin yung video kulan. Relax rama. Relax ra, relax. Maning tubag, gusto tuluday. Busy to busy. Oh, di na. May ipos ako, ang inita. Ano yan, Okay. tawag ito, tawag ha? Na, hindi mo tubag. Aray ko. Pagkuha ng dito ang taon. Dalawang taon. Basta iyabo na nila. Na. Sino na may tugon na eh. Matan. Ang kapod ni mo. Sabi butanganan. Ito yung mga 1.5 no? Tapos, Kaya kung sudlan ba? Love you pa. pila ko mo. Dua. Ano di na ba? Gusto na tubig. Love you pa. Kadidi ko tawagan Yawa, na. hindi mo tawag. Kami sa kalista, ikaw. Na ano eh. Ha? Hali pa na. Ipay ko yan! Yan na. Hindi sila guys, guys lagi. Ah, lagi na. Hindi na mapalabi. Ha? Gadya ka, ipatong sus butanganan ka. Tato. Karang dilagtan ka. Ngayon mo naman nakatas. Nagdan pa mo sa isa. Dilagay ito sa babaw sa butanganan. Asa ka bubutang, ito sa butanganan ng babaw, patungan. Ikaw. Maglimong ko, itong uniform ka rin. Naka. Wa? Bulingan? Ito, ayan na. Buka ang baka. Dito ba ka? Dali, ilan ito ako ah. Ikaw ang bubuka lang. Mati na talaga. At dahil sa laptop na. You do need to sa anong gamitin Nay. mo ka? Ano sa nay? Nay. Naway giluto na ba? Kasi Mike te. Pero salamat guys. Salamat sa video ko. Share dito ka lang. Salamat po sa lalaki natin sa mga kwanhay, ang ninang, Navy. salamat sa kanang mga report ng mga lagi. Daghan mo, hindi naman mention, salamat po. Kaya ako, Ayaw, hilak. ay, hindi ko nagtula ka, nagtulbaan ko pila ka, 2 days, kasi ka magandang nagtulbaan ko kayo. Kaya makita na, Provision. yata, nabit mo sa kalimutan mo. Kapag ko ba, nandun ko ang kita ko lang yun, kasi nakakalagawaan Sobra sweet. salamat po sa tanong nga. Pamato. Okay, pamato. Ano ba na? Salamat sa pamato. Lagi, kaya dito na ito. Nanubusan. Pag ginodit na yung uli ko. Mga isipin ko. Salamat. Yan. Ha?